nagtataka kung bakit pa namin nagdurusa at bakit pa nahihirapan habang nagising kada sus ay magkasama. Kung ito man ay hamon lang 95.3 FM. sa'yo kanuban, nasisigaw kailangan upang ang lahat ng dito ay magkayanan at maunawaan. 95. Tanging ikaw lamang 95.3. Sasha FM, Adunay Kadaugan. Unang Korinto, Kapitulo 3. kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Isang tanong ng isipan, bakit ba kailangan masaktan? Kung aking naintindihan, ito pala sa abutan pagsulat. Pagsubok ay hindi hadlan sa pagsunod sa'yo kanuban. Ito ang daan upang patuloy pa kitang paglingkuran ngayon ang kailanman. Jesus, tanging ikaw lamang ang lagi kong inaasahan kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan. Nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Jesus, salamat sa'yo, salamat sa mga paghihirap ko, sa pamamagitan ng mga pagsubok na ito, lalong tumitibay ang pananalig ko sa'yo. Kapag ako'y nahihirapan at pag ang puso ay nasaktan, nais ko iyong tulungan upang malampasan ang hirap na naranasan. Sa imong pagkatao, adunay payo at lalo ang Ginoo.
Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong uganam. Apan ayaw kabalaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhi dilig sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaang kasulatan. Butang may Maayong mundo ka natong tanan mga igsoon, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong pagpaniudto. Ang atong oras alas 12:51 sa sayong kahaponon o sa kamudto. Apit na gyud alauna mga igsoon ni iningat adlaw nga Sabado, Pizza 2 sa Nobyembre. Salamat sa Ginoo sa ato ang mga bisita. Ikan kayo sa taga Kangsaganggang. Patod pa nila mga kaigsunan. Aming sayo sila dire. Tungkol kay taas ng mga panahon nga nangandoy sila nga ilatang ikahimamat and personally dining mao nga natin. Although taas ng mga panahon mga kaigsunan sila nagkakauban sa akong amahan kaniadto. Niya one time nagkakita may igsoon o niya naninguha sila nga makaari mismo o makabisita dining atong mao nga lugar dinhi nga nagasukat ang Shine FM 95.3 kanunay naglanog-lanog even sa ilang mga lugar diha sa mao nga dapat din sila gipahilo na sa Ginoo. Usa sila sa mga follower o listener sa Shine FM, mga alagad usab sa Dios o adunay obligasyon para sa himaya sa buhi na to nga Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rongley B. Pinies, maayong hapon kanimo diha sir. O sa tanan nga Pinies family nga nagwas usab sa ato nga programa niingatak na usapin sa sayong kahaponon. Unang ato siyang pasalamatan sa maayong panahon. Medyo ang ato nga kahimtang karon ang atong weather condition, medyo condition yun. Kaya na may adlaw may son, unya wa na masay hangin. Pero sa area mga kaigsunan sa Batanes nga area, na matod pa sa ako nga nalantaw kagabi, medyo kusog. Signal number 5 ang ilaha nga area sa Batanes. Una nga maghisgot ganita o signal number 5 medyo kusog igsoon, even gani ang number 4 tingali ang bagyong audit number 5 o niabot pa to siya number 5 ang iyaha nga ikusgot igsoon sa bagyo. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend John Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend KM Ryan Makasaon, at yan usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, ubos nga sulugon dinhi sa FM radio sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Labaw sa tanan sa Facebook Live Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong hapon o maayong pagpaniudto. Nakamaniudto na ba ang tanan mga igsoon? Nini matahong nga kamutohon adlaw nga Sabado, 8 sa Nobyembre. Parang atong makita mga kaigsunan ang mga kahigalaan or mga kaparyentehan atong makita sa social media nga ilang nga kiduaw ang ilang tasatagsa sa mga minahal sa kinabuhi diha sa mga simentere. Although mga kaigsunan diha sa mga kasulatan atol usab na sa gitawag og Halloween, pero dili man na mo'y ato nga topic. Ang atong topic karon mga igsoon, kabahin o pagpuyo abay. Mao nga sikat kani adto o hantod karon ang mga katawhan nga nagpuyo sa pulong sa Dios ug nagkinabuhi sumala sa iyang mensahe adunay kadaugan. Amen ba? Maghisgot ganitag denominasyon, doktrina, Trinity o Wanis, title sa simbahan, manag-ilog ang tanan. Amen ba?
kay ikaw ug ako naago kay baruganan o ikarason. Even sa akong kinabuhi na ako ikarason nganong niabot ta sa punto nga nahimot ang alagad sa Ginoo. Niabot ta sa punto nga nag-ubot ang mga kasimbahanan. Apan wala nahitabo na ang simbahan nga among ihuptan nagipiyal sa Ginoo kanato, wala nako na gipahibalo ganuman ang aktong gipahibalo dinhi sa FM radio ang mensahe sa Ginoo ug ang iyang pagkamaayo maoy atong ipadangat sa tanang katawhan. Kay dili gyud tag maghuman kung mag-ibati ta sa atong katukuranan. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga naminaw sa FM radio. Ilabi na sa atong bagong bisita mga Arias family magkaigsunan kay amahan ug anak puro mga pastor igsuon sa kinabuhi ni Pastor Nonoy Arias sa iyang anak mga igsuon nga si Pastor Argos Arias ning bisita mismo ini mga adlaw o ila tang nahimamat ining matahong nga kabutagon igsuon. Welcome ang matag usa dili pa madapit o wala may gipili nga organisasyon kay mismo ang Dios nangitag pamaagi aron ang tanan makabaton o makakaplag sa tinutulay nga kaluwasan pinaagi sa balang kasulatan. Kapampo ta mga igsoon, labing gamanan o mahigugmaon ka nga Dios amahan. Salamat o Diyos sa imong pagtikuban. Salamat o Diyos sa imong pagtibig o pag-amping sa among mga kinabuhi. Labaw sa tanan, sa tipok na kong panimalay, sa tulo na mong kamang anak, sa akong ugangan o Diyos. Sa ako ang wife karon nga naa sa KSA, sa ilang pagtrabaho nini mga dawa karon, panalangini o hatagi sila o kusog kanunay nga sa tanang panahon imo silang hatagan o pinasaygigan kanila. Sa tanan nga mga OFW nga nagsakripisyo, naghago para sa ilang pamilya habilin dinhi sa Pilipinas, giyahi sila kanunay, labdagi kanunay diha sa imong mga pulo mga mensahe. Labaw sa tanan o Dios, sa tanan usab namong makaigsunan dinhi sa balong, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kangkoy o Dios, o sa tanan karon nga nakaupi na sa ilang mga FM radio dinhi sa kabukiran amahan. Panalangin ni ang mata ko sa labaw sa tanan o Dios sa nagwas karon sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, labaw sa tanan sa mga FM radio nga nagapalibot sa kinatibukan dinhi sa Negros Oriental o sa kinatibukan sa Pilipinas o Dios, kutob sa makaabli nini abli kanunay ang amo kasing usab nga diin ang imong mga pulong, ang imong mga mensahe, maghatod ka na mo kadaugan, maghatod na mo kausaban, maghatod na mo kasiguruhan gikan kanimo Lord. Salamat amahan sa dakong pribilehiyo kagayonan nga imong ihatag kanamo na kami o Dios dili makapugong sa pagpaambit sa imong mga pulong para sa matag usa. Lord, salamat o Dios kay imong ipasinati ang imong mga katawhan sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa imong pag-amping kanunay kanahon. Diha sa landong sa imong mga pako ang kasiguruhan na alagyod kanimo amahan. Salamat o Dios sa magpabilin kami sa imong saad o ang imong saad walay kapakyasan o kabaguhan. Hinitak na og lapit sa kapunon o Dios, ikaw ang akong gipasalamatan, ikaw ang akong gipasidunggan, pinagi lamang sa imong bugtong anak, personal na mo nga manluluwas ang tanan mag-ingon. Amen o Amen. Salamat sa Ginoo kaigsoon sa tanan karon na nagwas mga kaigsunan sa kinabuhi usab ni Ma'am Lily Dinaplis dahil maigsuon. Lisod kayo ang mga spelling mga kaigsunan mo na nga mangayo lagi kong tispin sa maigsuon kay medyo gamay-gamay lang ang letter igsuon nga makita nato tungod sa clearance sa cellphone nga to nga naanan sa layo ulahan makaber nato ang diri sa area nga sa layo nga dapit igsuon. Una nga maghulat lang gyud ta sa eksaktong panahon. Aduna natay duha ka cellphone, duha ka gadget, ulahan. Kanang uban maigsoon laptop pa o gigamit aron dako ang coverage. Dili cellphone unya doon na po'y kaugalingon silang monitoring na usa ka unit.
Una nga hinay-hinay lang gud ta igsoon, dili lang gud ta magdalit. Kaya kung magdalit ta mga igsoon, matod pas pasiaw, di ta magdalit pastor oy mga balit ana. Una nga sa atong kinabuhi igsoon, usahay mapakyas ang tao. Kay mapresyo man. Magdalit man mga igsoon, gusto man makadaan kon dayon o mga butang, gusto man makadaan kon dayon kadaugan. Pero diha sa balang kasulatan, magpaabot tas insaktong panahon nga ihatag nas Ginoo nato igsoon. Kay kung magdalit ta maigsoon, dili man ta mahimutang magkasamot man tagkabisi o pagsige tagkabisi, ming samot o kabisi. O niya, dili na kaya sa physical nga bahin, kay bisag mo nas ginawa, hala. Kogi dire, kogi dito, wa na insaktong pahaway. O niya, nagkinahanglan may ang atong lawas o relax. Kaya ang pagpahaway sa tao, meksoon, bahin sa atong pagduki-duki, ang imong pagkatulog, makarelax ang imong una-una. Siyempre, nakatulog ka, maikson mo, magani ng uban mo, inom na lang magtanduay, mo inom na maglapo-lapo, maikson, aron daw mahubog. Ang problema kay ini kahubog, makatulog, pagkahuman kay hangover, ming samot na sa problema. Doble. Anong maingon kong doble? Gasto. Gasto sa oras, gasto sa kwarta, gasto sa lawas, kaya di na ang pagkatrabaho. Mao gagiginahanglan gyud ang mensahe sa Ginoo. Sa diha nga ang mensahe sa Ginoo magpabilin kanimo ug magsunod ka sa iyahang mga sugo. Wow. Mismo si Jesus nagpasalig na sa diha nga magpabilin ta kaniya ug ang mga pulo magpabilin ug mupuyo sa atong kasing-kasing muadto pagyapon, muadto gani sa siyang amahan nga mao ang Dios. Siya nay mahimo ug siya nay mangitag pamaagi para kanimo ug para kanako. Pagsulbad sa tanan nimong gikinahanglan. Amen ba? Maunay sikreto sa kinabuhi sa tao nga mintras buhi pata, di pa matapatay higala. Ang atong panginahanglan dinis kalibutan, nagkinahanglan gyud ta niini. Unang-una, kwarta. Pero wala nagingon ang Biblia nga pinaagi sa kwarta mabuhi ang kompleto, ang imong kinabuhi kompleto na kung doon na kay kwarta. Dapat makahibalo sab kang mogamit sa kwarta. Kay ang kwarta lalang sa pagkadaotan. Ang bahandi mahimo nimong rason nga dili naka kahatag og panahon sa tag-iya sa kwarta o bahandi nga imong gipangandoy sa kinabuhi. Nganong ang tao nangandoy nga dunay trabaho aron makakwarta. Aron makakwarta, aron makapalit sa panginahanglan sa atong pamilya. Wala na. Mangita tag trabaho aron makakaon, masudlan ang atong tiyan. Amen. Tanan nimo mga paghago, pagpugi, dapat doon na kay giya sa atong Ginoo. Kay kung wa gani tay giya sa atong Ginoo, dunay mga sitwasyon nga nalimot ta, na usik-usik ka na day ang atong gitrabahoan. Panahon, oras, tanan nga gipiyal sa Ginoo kanato dapat atong ambingan. Kay moabot ang panahon, ang pagmahay sa tao ulahin na yun ang tanan. Mao nga ato nga topic karon abahin. Puyo. Ikinahanglan papuyo nato ang mensahe sa Ginoo kanunay. Ikinahanglan igsuon dili lamang papuyon kun dili atong ikinabuhi. Pero imposible sab nga nagkinabuhi kas mensahe sa Ginoo nga wala. Imposible sab nga imong gipapuyo ang mensahe sa Dios unya wala ka nagkinabuhi. Kaya dagharap ay pumula pa magkinabuhi. Ning angkon nga nakadungog na mag-ugo pastor. Sige kong kadungog og wali. Sige kong sulod og simbahan. Gani. Mahimo pa kada adlaw kung moadto sa altar.
Diha man ang resulta sa imuhang kahimtang sa imong kinaya. At tumata mapangutan na maigsoon. Ingon dire sa ato nga mensahe dinhi sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7. Unya mo atras ta sa bersikulo 1. Kinsay nagsulti niini? Si Jesus. Tungod si Jesus igsoon, siya ang angayan natong mahimo natong pundasyon. Mangutana ko, asa naman si Jesus? Kawa na dinis kalibutan to anas langit. Gibayaw na human sa iyang sakripisyo. Ingon dire maigsoon. Dinhi sa Juan 15:7. Kung sa giingon dire sa Juan 15. Ingon dire sa Juan 15:7. Ato ning basahon kun dunay say introduction. Bantayan nato ni ang pulong if or kun, di ba? Sa to pa ang kun o ang if kun imong buhaton, pero dili nimo buhaton, dili ko na siya mopuyo nimo. Kung imong sabton ang usa ka word nga if or kun, doon na sa gitawag og kagawasan sa tao. Ikaw o ako, kanatong tanan karon nga naminaw sa FM radio. If, kun, sa tupa, that is preparation sa unahan. Di ba? Gamay lang mensahe, pero bukat bina sa tao, di bigyan na mabuhat. Lapaw sa tanan, o di ko kakahibalo sa balaang kasulatan, kung unsaon nimo pagkinabuhi nini. Ingon dire mang ison. Bersikulo 7 sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7. Ingon dire, kung magpabilin kamo kanako. The question is, kung dili ta magpabilin ni Jesus, di asa man ta paingon? Kay nag-ingon man sa unahan sa bersikulo ani, si Jesus ang matuod nga punuan sa paras. Maumanggani usa ka ilustrasyon nga ikaw kung magpabilin ka sa punuan nga mao si Jesus, wow, mamungang yung kagdaghan. Mamunga pagkag maayong bunga, kay simple ang punuan maayo kaayo. Dili daot, dili masakiton, kay dunay giya sa langit ng Aman nga mao ang Dios. Salamat sa kinabuhi ni Pastor Renel Dolingoy. Maayong hapon, Pastor. Sapre, kumusta, Pastor? Okay lang yun kaayo, Pastor Renel. Uban sa tabang sa Ginoo, luyos sa mga sakripisyo, luyos sa mga pagsulay, ang Ginoo kanunay doon naghantay. Dunay mga trabaho kaniadto nga nawala kaniadto, pero gipabalik tas Ginoo. Nga naman, ang Diyos na nagpahiro na o nagpaanay ng tanan, dili na sitaw. Ang mensahe sa Diyos, di kinahanglan lang yun na sa tao nga magpabili nimo. Aron ang mensahe sa Ginoo, maunay buhatag nimo sustain, makapadayon, makakontinyo ka sa pagservisyo para sa atong Ginoo. Amen ba? Matod pa diri, kung magpabilin, if ever, kung magpabilin kamo, kinsa nang kamo, ikaw ug ako na. Wala nag-ingon ang Biblia, kung magpabilin kamo sa akong title sa simbahan, sa akong denominasyon, hatagan timog kagawasan mismo si Jesus. Wala magsulti siyang kaugalingon pagbuot. Mamanggoy usahay may igsoon sa katilingban, magbuot man. Magama maglaing explanation sa kinabuhi o sa kasulatan, di paingon bisag asa, paingon maigsoon hangtod na wala na'y kapadulngan. Wala mainsap tong giya. Wala sa ituntuon sa Biblia. Nag-angkon nga pastor, nag-angkon nga pastora, nag-angkon nga nagsimba sa title sa simbahan, igo asam gisipitan ang Biblia.
Pag-abot sa balay, giagop-upan, gipakaor ang ukok, gipakaor ang giapa-abogan lang, may paisakinan kay nindot pa kay kabol. Pagka-disgrasya, lunay mga aksidente, musampit o Ginoo. Pero sa panahon nga ang Ginoo nagkinahanglan og atensyon o panahon para siya mapasalamatan, di man kahinumdum. Unang kanunay tang maigo sa mensahe sa Ginoo, sige tagkatingkoy, dili lang sige katingkoy, sige pa jud kaagtang pastor. Adunay mensahe si Pastor Rinaldo Linggoy, amen. Bukat kayo ang mga mensahe sa Ginoo, pero nindot kayo kung imo ning ikinabuhi. Ingon diri kung magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. The question is, kung dili ka magpabilin sa mensahe sa Ginoo, makapangayo ka? Dili kay nag-ingon ang Biblia. Kung magpabilin kamo, kung mubulag ta sa mensahe sa Ginoo, makapangayo ta tinaro, dili man. Dili man ta ka diyahan. Ang atong pangayo, puro pressure, puro pamugos sa Ginoo. Doon na pa'y mga pag-ampo, kung di ko tagaas Ginoo og mga butang, sagod ko musimba. Imo pang hagito ng Ginoo, imo hapang butangan og limit ang Dios. Mobalik ko sa bersikulo 1, nganong pabilinon ta, nganong papuy-on tas mga mensahe sa Ginoo, aron ang Ginoo mo'y maghari nato, si Jesus mo'y maghari nato, tungod kay siya mao'y tinuod nga punuan nga paras. Kanang muangkon nga sulusimba, mga simbahan karon nga sila mo'y tinuod nga tinukod, ila-ila ra na. Inumo-tumo ra na, wa nas Biblia, nagangkon nga sila ray maluwas, kasagaran na bas kalibutan, mauray maluwas. Sa tupa kanang uban, wa dinay labot. Kanang nagsakripisyo, wa dinay labot. Ikaw ra mao'y maghukom sa imong gisikatawo. Inana nga mentalidad pagtuon sa balang kasulatan, hinambog na lamang na. Mao nga mag-ergo mga kaigsunan diha sa balang kasulatan. Doon ay mensahe si Pastor Rinaldo Linggoy pinadayag, Kapitulo 1, versikulo 3. Bulahan ang mubasa ni ining basahona sa mga propesiya o bulahan ang mamati o magtuman sa nasulat ni ini, kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Yes. Hangtod ni ining mga panahon na makita sa mga tao nga grabe na kaing kalamidad, dunay mga linog. Marang-arang pa ato gamay maison katong 2012, paglinog sa gihulngan 2012 January 6 alas 11:45, di ko malimot ay ang ako nga wife tuwa na sa Malaysia ng panahon na. Pagka Domingo mga igsoon, pagka daghan ng tao sa simbahan, unsay rason sa mga taong nanimba o kali, murag mo balik naman tingali ang Ginoo, pastor. Hapit naman tingali mo, maguba din kalibutan, kanuogon mainso, di ka mahadlo, kamurag nagbuldos dito sa lalong. Pila to ka bulan maigsoon, wala man niabot og 3 ka bulan, no wagtang man. Ano man, kay wala nagpabilin ang mensahe sa Ginoo. Og nibulag sila sa punuan nga mao si Jesus. Kay si Jesus mao'y tinuod nga punuan sa paras. Atong mga listener sa Shine FM mga igsoon, kanunay silang nangandoy nga makabisita nining mao nga dapit aron makasinati sa tinud-anay nga kasayuran, kay kanunay silang nagsunod nining atong mga programa, ilabi na sa sayong kabuntagon. Mga alagad sa Dios atong nahalubilo, dili pa lang lugay nining kabuntagon. Sa salamat kayo pastor sa Ginoo. Welcome ang tanang tao, pastor man ka o dili pastora, tanang organisasyon wa ko'y gipili, kay mismo si Jesus wala nagpili og tao. Level ang pagatiman, kinsa man ta atubangan sa atong Ginoo.
Doon ay mensahe si Pastor Reneldo Linggoy, Lucas 11:28. Uban ni Jesus ming tagbo, ming tubag, bulahan hinoon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman. Yes, bulahan. Ay doon na may ilustrasyon, bulahan ang inahan nga nagsaba ni Jesus. Apan ning ingon si Jesus, niingon ang mensahe, mas bulahan ang namati sa mensahe Ginoo ug nagkinabuhi niini. Amen ba? Kung ikaw ug ako nagkinabuhi niini, magpabilin ko ng mga mensahe sa imong kasing-kasing. Og si Jesus gi-illustrate, siya ang tinuod nga punuan sa paras, og ang paras nga mao si Jesus Christ, mamunga gyud kag maayong bunga. Atong basahon, matras kos bersikulo 1. Ingon diri, ako ang matuod nga punuan sa paras, o ang akong amahan mao ang tig-atiman. Wow! Kundo na gani tay tig-atiman, kampante ka. Sama sa among mga anak diri gagmay. Kung sa panahon sa ting-ulan, magkalundog kusog kaayong ulan, manggaab ang duha. Pero naa ang papa naay gaatiman, apir ting kabantiha galantaw ra dito sa salida. Wala nang ginano pero biyahe, di ba mangdungan o gaab. Ano man kampante sila kay naay amahan o apuhan or magulang nga nagatiman. Ikaw o ako kung naa si Jesus sa imong kinabuhi, kampante ka sister, kampante ka brother, kay ang imong amahan maoy tig-atiman. Grabe sa atimanon kas insaktong pag-atiman, dili pag-atiman nga pinaspasan kaysa tao ka ng pag-atiman. Moabot man yung panahon na isun labi nag-atiman kag masakiton, mo surrender man yun ang dili kaagwanta sa among kinabuhi. Maigsoon pila na kamasakiton ang among giatiman mismo na ami kaugalingong pamilya. Wala na ko na gikwenta kaysa gikaingon ko na mupakaon magani taghayupan unsa pa ng tao. Pila ka mga panahon ang mga pag-umangkon sa kong asawa gitigom diri muramit parsonage, muramit orphanage, dili parsonage, orphanage. Nangguliyang ni mga anak, nangguliyang ni mga bata, 1, 2, 3, 4 puno ang lamesa. Nganuman ang tinud-anay na Ginoo sa kinabuhi, kabalo kang mubati sa imong isikataw, kabalo kang mo atiman, kabalo kang mo palangga, kabalo kang mo hatag og panahon. Daghang mga pagsulay nga moabot namo. Ang akong ugangan nagkasakit, mga igsuon sa akong asawa, dili ko nang winta kay maunay tinuod nga kinabuhi kung naay Ginoo nimo igsoon. Ang among mga ginikanan, ang akong mama kapila na admit sa hospital, hinumdumi dili lalim ang pag-atiman kung doon na kay masakiton nga giatiman. Apan hinumdumi sa imong pag-atiman sa imong isikataw, dako ng balor o pili atupangan sa Ginoo. Amen ba? Mas nindot nimong paminaw nga makatabang kas imong isikataw nga dili kayang makatabang o makabalos nimo. Kay ang mubalos o mupanalangin nimo mao kayod ang Ginoo. Apan subo lamang nga palandungon dinis kalibutan, dunay mga katawhan nga daghang angayan untang tabangan pero tabangag yata sa katilingman. Amen ba? Mapuno sa pasalig, mapuno sa promise, mapuno sa pag-angkon nga dili niya hinaguan. Magtinarong ra ko ta igsoon. Usa mo tag makasasala atubangan sa Dios. Doon ay mensahe si Pastor Reneldo Linggoy, Santiago Kapitulo 1 versikulo 19. Minahal kong mga igsoon, timan ikini, kinahanglan nga andam kamong tanan sa pagpamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dali nga masuko. Wow! Tinuod na!
Kay kun ang tao naas emosyonal, naas emosyon, masuko dahil na, maningha din, hey, sama na. Naakas emosyon. Mao mangani diha sa Bible School, ayaw hikalimti ang counseling. Kay ang counseling, pag-study sa counseling, pagkuha na sa atensyon sa usa ka taong lugmok sa huna-una. Og tiwasan na nimo, parihan na subog, imuha sa munang painiton na maapel gukas kalagot ana. Nganong dunay mga tao nga giposis, dunay mga tao nga gisaniban tungod man na sa huna-una nga pirti ng bugata. Diha na mosulod ang espiritong dautan kay inti na siya, wa na espiritu sa Ginoo. Magsigi pagsampit og pangyawa, di mo dool. Diha sa kinabuhi nga Kristohanon, diha sa kinabuhi nga aduna kay obligasyon, isip pastor, isip pastora, isip leader sa simbahan, dapat duna kay kahibalo kung unsaon nimo pag-counsel ang usa ka tawo. Amen ba? Dapat duna kay kaalam o kahibalo, kay matag tawo maigsoon nagkalain-lain nga level sa huna-huna og sitwasyon o mga panghitabo. Maumanggani sa social media, dapat dili ta madali-dalion sa pag-judge sa atong isikataw kay wata kabalo sa ilang kahimtang o sitwasyon nganong naingon ni anak sila. Amen ba? Doon ay mensahe Pastor Dolingoy Renel. Amen, tinuod ka. Mao nga si Jesus gi-illustrate, ako ang tinuod sa nga punuan nga paras, ug ang akong tig-alimah mao nga ang amahan. Kinsa man ang amahan, mao ang Dios nagpadala niya kisa pamanaylain si Satanas. Dili ko ang amahan nga mao ang Dios nagpadala niya. Ako ang matuod ha. Dili nag-ingon ang Biblia nga ako ang dili matuod nga paras, kundi mismo si Jesus nagpamatuod. Ako ang matuod nga paras, matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Versikulo 2, putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, o pagapulungan niya ang tanan nga sanga nga mamunga, aron kini mahinlo og mamunga daghan. Hiluan di ay. Dini sa kabukiran maigsoon ka ng inyong mga garden, og dili na ninyo kuha ang mga dahon, dili na ninyo guntingan, katupad yung guntingan nindot kayo, paliya, unsa pa diha, sikwa, okra, kuhaan guna ninyo glaylay. Dili lalim ang pag-atiman bisan ganis mga utanon sa kabukiran. Nagkinahanglan og sakripisyo. Dili sab na pwede nga mga buno ka o dili insakto, mga matay sab na ay. Maumangani sa pag-atiman sa mga kalag o sa mga katawhan diya sa espirituhanon nga bahin, ang mag-atiman dunay kaalam o kahibalo sa Ginoo. Kay kung wala gani kaalam o kahibalo gikan sa Ginoo, mga bunol ra gyud ang giatiman ana. Imo ang mga utanon ug dili ka kabalo, mga laos ra gyud na mga igsoon. Labi nagdaghan kay mga sagbot. Iyang limpyuhan ang mga sanga dili mamunga potlon. Waon, wa may kapuslanan. Wa may mahimo. Gatalhong-talhong na lamang nas mga tanom sa ubos. Unsay imong ikasulti pastor anang Kristohano niya nanugot og tuba sa lobi, okay ra na? Depende sa sitwasyon. Kung ang imong pagpananggot para lang sa imuhang kaugalingon ug dili ra nimo ibaligya, imuha rang isuka anuman, ginanglan mo sa tagsuka. Kana pa imong paliton sa tindahan. Hinumduman nato igsuon, tanang mga butang makatabang, pero tanang butang makadaot kung dili ka kabalong mo gamit. Even ang cellphone.
Amen ba? Depende sa sitwasyon. Kung ang Kristohanon doon ay sanggutan, gawas kung imo nang gibaligya o gipainom sa imong silingan, nangahubog, pinaagis imong sanggutan. Hello? Maunay angayan natong ibutang sa atong hunauna kasing-kasing. Og ikaw ug ako, wa tay katungod nga budyat sa atong isikatawo. Basta gigamit sa insaktong paggamit. Diha sa kusina nagkinahanglang yung kag suka. Hello. Sa gikaingon ko na, tanang butang sa kalibutan makatabang pero makabuang. Depende sa kaalam o kahibalo sa atubangan sa atong Ginoo. Pero tando ay kabalo naman ka. Na kanang tando ay maigsundunan ay chemical nga makaana sa tawo. Tuba na din ay chemical. Nga normal man na nga prutas gikan sa punuan sa lubi. Sulay maigsoon og inom og tubig, puro tubig, di ba? Mahubog sab ka bisag tubig ra. Sulay og tambal, inom og tambal nga wala kay sakit, di ba? Magkasakit ka. Maadik ka. Sa atong kinabuhi dinis kalibutan mga igsoon, dapat doon na tay giya ug doon na tay kaalam sa pagsabot sa tanang kahintang ug sitwasyon sa atong isikatawo, sa atong silingan, diha sa atubangan sa atong Ginoo. Si Jesus maigsoon daghan kay mga parasiyok sedusyo kanunay nangitag bikil. Daghang mga pangutana gibitik si Jesus. Pero wala sila nahimo nganuman dunay kaalam sa atong Ginoo. Ikaw ug ako nga alagad sa Dios, dapat ampingi ang mga mensahe og tipigi og alimahi kay kana maunay muhatag sa kadaugan, kasiguruhan, kalampusan sa imong kinabuhi mga ginanga. Ingon si Jesus, mao nga dili tanang nagsimbahan, nasimbahan yas insaktong patukuranan o kinabuhi nga Dios nun, kay daghan nagyapong mga himantayon. Ingon diri maigsoon, putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanan nga mga sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamunga dagan. It meaning to say, limpyuhan, sister, brother. Ay kanang imuhang mga tanom ug dili na nimo limpyuhan, katong mga laylay ana maigsoon mo, apil matug suyop sa imuhang abono nga giabono, di mo samot og kakalas. O niya tanawa ra gud ng imuhang mga tanom nga limpyo kayo, di ba? Nindot kayong pagsuroy-suroy niya na nagpitay, for example ang palaya, maayo nimong pagkaatiman. Wow, gikan sa pagsugod imong gibutangan og balay-balay paingon sa taas, even ang balatog ug kun sa padiha mo katay. Pag abot sa level sa taas, lapaw ana, managbitay ang mga bunga ug makita nimo ang nindot nga resulta. Pero dili gani na nimo alalayan gikan sa pagturok hantod sa pagdako, mutikoko na igsoon. Sa kinabuhing Kristohanon, kung walay Biblia nga mosaway sa matag usa, walay Biblia nga mopaambit sa tinud-anay nga kinabuhi nga Kristohanon, even mga Kristohanon baliko ra gyapon batasan. Hello. Even mga Kristohanon madali-dalion nagyapon sa desisyon, wala nag-agad sa plano sa Dios atong kinabuhi. Ingon diri maigsoon. Versikulo 4. Pabilin kamo kanako og magpabilin kaninyo. Dili kamo ingon diri, dili kamo makabunga gawas kon magpabilin kamo kanako. Dili guta maka pamunga og dili ta kapabilin ni Jesus. Adunay mensahe. Nya panalingtan pastor na ay mangayo og tuba. Tapos nahubog siya sa tuba, unsay imuhang ikasulti? Ana pastor, ana ananas nangayo, basta imong gi-instrakan na kining akong tuba, kana siyang pangutana ha pastor Dolingoy, sa labton
pero sayong sabton. Naana na sa tao ang desisyon. For example, diha sa mensahe Ginoo, gisultian ka nga maunay buhaton. Pero kay ikaw o ako wala nagbuhat sa instruction sa Biblia, di mga hubog ka. Depende na sa tao nga imong gihatagan, basta ang imong instruction. Ining akong sanggutan or nananggot man ko, pero kung aron paglikay sa isyo kay kining Kristohanon, grabe man mo isyo. Maumangani sa akong kinabuhi, gadili ko tiglastig mga bayi, nganuman daghang kay mga marites. Kana nga senaryo sa imong pangutana, ang ipasabot nimo anak, paglikay na lamang, ayaw na lamang pagpananggot. Aron paglikay sa mga marites, muna'y klarong tubag. Kay ang mga Kristohanon, grabe kasensitive sa nilantawan na lamang. Maglasti ka. O ikaw o ako, nakasinati, nakabalo mang adunay pamilya, likay. Sa kagubot sa imong asawa, sa gitawag o kasilos, simpre, matag-usa na to, nanarbaho sa laayong mga lugar. Pero mangita tagpamaagi nga maguba ang atong pamilya, atong asawa, mosilos, kay nagbuhat maputag dili mao. Nagpakita mo sa tagdili mao. Sa imong ipasabot, Pastor Renil Dolinggoy mo prangga ko. Klaro ang imong ipasabot. Maglikay na lamang, ayaw na lamang pagpananggot. Amen ba? Diha sa balang kasulatan, kitang tanan gihatagan o pagbuot. Even ang Biblia nag-ingon diha, apan mauunahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Dios. Kay kining tanang mga butang igadugang ra, muhunong ko. Nakatuman ba ang tanan? Wala. Bisag na apa kay katungdanan sa simbahan, ang imong giuna panginahanglan sa imong pamilya. Bisag magsige patagsaad, pastor, pastora, sister, brother, mahimo na gikong alagad. Kumusta man, nakaobligatas atong saad atubangan sa Dios. Hello. Gikinahanglan igsuon ang atong kinabuhi, dapat kabalotang mo sabot. Kung wala tay kahibalo kanunay sa Ginoo, mga ayo tagaalam sa Ginoo. Mahitabo man mag-irgo ang tao. Kay daghang question, daghang pangutana, paingon na suway ayo, o ang kuntubag makasakit sa mga pangutana, kay mo prangka ta mga kaigsunan, diha sa social media, o diha sa simbahan, kay dili gusto ang Dios sa mga katawhan nga kulang o kinaadman atubangan sa Dios. Kay ang kulang o kahibalo igsuon, daghang kuskus balungos. Tunay mensahe si Pastor Doringoy, sakto gyud pastor, mangayo, maglikay, kay kado man gyud ta sa palahubog ta, kay ang tuba makahubog biyana. Mauna itubag na lamang. Balik tas ato ang mensahe maigsoon sa tanan nga naminaw sa FM radio. Ingon diri mga igsoon. Aron dili aron malikaya, di ayaw na lamang. Tabutan na lamang mga igsoon og mga gulang ng imong lubi diha. Maglikay, magutah mo na din yung mga igsoon, maglikay ta sa isyo. Ang problema magos mga Kristohanon, kung magpa-isyo, tuyo-tuyoon po ba? Araw na sa mo, maglikay. Tanawa rago ng matagpamilya, ba nag-asawa, nanarbaho sa laing mga naso. Bisag nakabalong na ay asawa, bisag nakabalong na iba na, magpatsansing sa uban, doon na pa'y picture, kana picture ba igsoon, ayaw, ako maglikay ko na, oy. Di maganin ako pasakyo ng ako atong makaisunan, labi na mga dalaga o binyo ba, iprangkahanan ako na sila. Gawa sa akong kaugalingong pamilya, sa akong uga, sa sulod sa akong panimalay, okay ra. May drabat, habal-habal, driver, tama isun, kaya okay ra na isun, kaya mauman na imong panginabuyan. O dili ka habal-habal, driver, nabal-habal, maisun. Una, grabe kasi CCTV ng mga parasiyog batasan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Maria Angeline Cadilinia.
Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi diha sa Saudi Arabia. Kumusta ma'am no? Kumusta man mo diha? Nagtrabaho na si Pastora Emegine kay buntag maron diha maigsoon. Matod pa niya nga mo trabaho sa ako kay naman tay obligasyon. Nanarbaho man ta mga igsoon. Ingon diri maigsoon. Ingon diri oh. Sa bersikulo 5, ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ato ni klarohon ha. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaninyo mamungag daghan. Sa to pa kung dili ta magpabilin sa gugmas Ginoo mamunga kahata. Mga kuyos ra igsoon. Kay dili matakakuha sa style o pamaagi ni Jesus. Kita may magbuot. Kita may magdesisyon. Ug maniguro ra bagyo ng tawo. Hello, bato-bato sa langit ang matamaan, magalit magyod. Mao may mo desisyon ay okay na kay pastor ay sure ka? Tanaw na gud si Jesus maigsoon. Ipangutana siya, ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Ingon po si Jesus, ikasulti mo na. Walay daghang langas. Pero diha sa pagtuon sa Biblia maigsoon mo nang manag-irgo ng mga tao diha sa social media. Ngano man gusto man makiglalis og layhan pong nga ipalusot nga sakto sab. Kung makiglalis ka maigsoon otro po kang parehag buot. Dili watay anay maigsoon. Ingon diri maigsoon, ang punuan ingon diri ako ang punuan sa paras ug kamo ang sanga. Ang magpabilin kanako og diha kaniya mamungag daghan. Kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Maunay ibutang sa atong kasing-kasing gunahon kun walay Ginoo wa gyud tay mahimo bisag kung saon pa nato paningkamot paniiltiil da panay paniiltiil maigsoon labaw sa tanan kun wa gyud ta makinabuhi sumala sa pulong sa Ginoo bisag paniiltiil pa maigsoon. Ingon diri mga kaigsuonan, mulaktaw ko sa bersikulo 10 sa mao nga Juan kapitulo 15 bersikulo 10. If you keep my commandments, hinumdumi maigsoon kanang pulong nga kun wala pa na nahitabo sa tao. Optional na. Di ba? Kung ikaw musunod sa ihang mga sugo, naago kay kadaugan. Pero kung di sab ka musunod sa iyang sugo, di sab ka makaangkon sa kadaugan nga gikas Ginoo. Alangan. For example, ikaw tag-iya sa kompanya, ikaw tag-iya sa sakyanan, igo ra kang nanarbaho, ikaw pa'y magbuot sa imong amo, unsaon man na be, di mamutos kag walay panahon. Imo pang koreksyonan ang tag-iya. Di gud ta magdugay sa atong trabaho igsoon. Di ikaw na may magbuot. Muna na sa simbahan kung dunay daghang mga tao sa sulod sa simbahan nga kusog kay mo kontradik, wagoy angay. Manag-away bisan sa sulod sa simbahan. Ang mga tao mga kaigsunan nga ingon ni anag batasan di magtukod og kaugaling ng simbahan aron makita igsuon ang iyang pagdala sa mga tao ug sikin sa siya. Mao ra nay solusyon. Amen ba? Mao man ay insakto nga solusyon sa tao nga layhan nga inana o prinsipyo baruganan nga gusto siyang maila ibin sa katilingban. Magtukod og kaugaling nga simbahan ala sige. Inyong ubos nga alagan mo tabang pa paglukat o sik. Pangita maingsoon. Na may prinsipyo ko ng tao, di man po na matuis ni mo kay sikat ka ni ato o karon maura mo ganay batasan bisag Kristohanon pa. Pero bintaha lang yun na ay Ginoo. Bintaha lang yun nga doon na kay giya pinaagi sa balang kasulatan aron magiyahan ta. The question is kung magpagiya kay kung dili maigsoon wa agyod ta, di gyud ta motubo bisag unsaon pa. Mokobol maigsoon mo ratag paliya mo igsoon nga tiko ko. Ilustrasyon sa kinabuhi maigsoon. Bisag gani ang tanom nga dili nimo atay manon, mamunga kahana di na we.
Ingon dire, mao nga si Jesus, kung mutuman mo og titigan ninyo ang akong mga sugo, wow. May patong duha ka mga anak maigsuon nga ning oo o nya wala ni tuman, munay sakit pa malandongon maigsuon. Pero oo pastor, ako siguro kung maniglabi na ka naman siguro ba? Ay. Hinumdumi ang Biblia, dili ka kasiguro sa imong kaugmaon unsa ug may mahitabo. Mao nga niingon ang panultihon, kapitulo 27 bersikulo 1, ayaw pangandaki og siguruha ang kaugmaon, kay ikaw ug ako wala ka kahibalo kung unsay mahitabo ugma. Tinuod yun na. Dinis kalibutan maigsuon sa tanang sitwasyon nga atong na-encounter, dapat mag-agata sa desisyon o plano sa atong Ginoo. Dingon ang Jeremiah kapitulo 29 bersikulo 11, ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, kay ang akong mga laraw alang kaninyo, kinsa nang kaninyo, ikaw ug ako na gi-address na sa Dios aron kitang tanan dili magkinabuhi nga naas alang-alang. Doon ay mensahe si Pastor Renel Dolingoy. Amen, salamat sa Ginoo. Sa akong kinabuhi igsoon, kung dunay mga suggestion, dunay mga advice, basta in biblically, gawas kung wala sa Biblia, pwede nato ng kontradikon. Apan kung naas Biblia, ang tinuod nga dunay kahibalo, maminaw side to side, diha ka makakaton sa tinuod nga kaalam ug kahibalo sa atong Ginoo. Ingon diri sa Jis, matud pa diri mga igsoon sa Jis, kung tumanon ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, sa mga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Mangutan ako, kinsa man ta atubangan ni Jesus? Labaw sa atubangan sa Dios. Even si Jesus nag-agad sa desisyon sa iyang amahan nga mao ang Dios nga nagpadala kaniya. Naapabailain nga nagpadala ni Jesus, mangayo ko kapitulo bersikulo kaya akong basahon din sa FM radio. Mangayo ko bersikulo kapitulo sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM 95 o sa mga viewer, labi na sa mga viewer, nga si Jesus nagbuot sa iyang kaugalingon. Kay mismo sa panahon sa sitwasyon nga naa na sa kalisod, ning hangyo sa siyang amahan ko, kung mahimo isaylo kining kupa, gikan kanako, apan ang imong pagbuot maoy akong matuman. Kung sa atong kinabuhi dinis kalibutan, kanunay ratang nagbuot kanunay sa atong kaugalingon, dili na batasan o kinaiya ni Jesus, kundi batasan na sa tinawhanon nga batasan kinaiya dinis kalibutan. Kanunay na itong ibutang sa una-una nga wala ta arang mahimo kung wala gyud ang Ginoo. Tanan nga ani akan nato igsoon, higala mga follower, mga listener, dapat tanan natong trabaho i-intrigo nato ngadto sa atong Ginoo. Kalampusan man, kadaugan, mga butang, profesyon, trabaho, ayaw nag-angkuna, kay ikaw ug ako gipiyalan lang ta ni anak sa atong Ginoo. I-enjoy ang kinabuhi kung asa ka karon. Matag usa dapat mo ila sa sugo sa Dios nga amahan. Ingon diri sa unang Juan kapitulo 2 bersikulo 24, pag-amping sa mga pulong sukad pa sa sinugdanan. Sa diha nga imong ampingan ang mga pulong sikad pa sa sinugdanan, ang imuhang pagtubo dili liko-liko, straight ahead. Dali gyud kang mutubo, dali kang mulambo, nganuman wala may liko.
Maumanggani ang usa ka kahoy gi-illustrate nga sa diha nga gamay pa diha imo na say atimanon. Hangtod nga mo nana say kaugalingon nga kusog nga dili na siya maana-ana sa hangin. Nana say kaugalingon na pundasyon. Kung mahimo aron mo tanos na imo pa jud ang alalayan. Alalayan bagyo na nimog tukod. Wow. Alalayan ding bantingan. Ang resulta sa kahoy perte ko nang nindota. Onya moabot ang panahon moingon ka ato ning iabot og 20 feet or 40 feet. Imo nang alalay hangtod sa katapusan nga moabot siya sa limit kung kanus-an nimo siya gusto nga dili na nimo siya alalayan. Ikaw ug ako nagkinahanglan sa mensahe sa Ginoo. Aron mauni mo alalay nga moy mo arrange nga mahimutang mainlahin diha sa kinabuhing Kristohanon dili sa kinabuhing tawhanon. Kay ang kinabuhi nga tawhanon puno sa emosyon, puno sa kalagot, puno sa kasina, puno sa kasuko o kahiwa-ubos. Apan kung doon na kay Kristo sa kinabuhi, wow, to God be the glory. Just relax. Ay ang Diyos na mag-igo sa mata ko sa exam. Ingon dire sa unang Juan kapitulo 2 versikulo 24. Pag-ambing sa pulong sukad pa sa sinugdan. Ay daghan maigsuon nga nindot tras introduction. Pero sa katapusan mawala diha sa pagtulunan. Ingon dire sa Juan ato ning basahon igsoon. Unang Juan kapitulo 2 versikulo 24. Busa ampingi gayod ninyo ang mensahe nga inyohang nadungog. Wow. The question is, makadungog ba kung walay muwali? Makadungog ba ang tao dias mensahe sa Ginoo kung walay mupaabot ni ini? Dili. Dili magpulos igsoon. Mao nga ang mga FM radio walay lain nga giwali mensahe ginagawa sa mga FM radio nga mga komersyal. Kay budawat man na silang mga advertise sa katilingban. Unya aron mamintinar ang balayran, budawat na sila komersyal aron pagtabang sa mga balayran. Dire wala ta budawat og komersyal. Ginoo nay mag-igo sa maintenance sa balayran sa Norico, balayran sa wifi kay wa tay sweldo. Hapit na magduha ka tuig ang FM radio dinis kabukiran. Mahunong matas pipila ka mga panahon tungod kay dunay rason o katarungan, dunay nangaguba nga mga system sa maong nga FM radio. Diha ta gipalangga sa atong Ginoo. Munang dili nato usikan ang mga panahon. Munang sa inyo sa atong kinabuhi, sa among kinabuhi sab dili sa mi muwalik mga pinaspasan nga igo lamang mo konsentir mo okay nga sukwahi diha sa pulong sa Ginoo. Maong ang atong mga bisita ni ining mga adlaw ingon siya sige may paminaw sa mensahe sa Ginoo pastor. Nangandoy ni nga makabisita kanimo karon. Wow. Doon na sila'y desire o doon na sila'y pangandoy nga makahiusa sa mga bulaton para sa imaya na sa atong Ginoo. Ako silang giingnan. Bisag unsang organisasyon, bisag unsang title sa simbahan, apan Biblia ang pasikaranan, ikaw ug ako kitang tanan parehong pinuhatan. Parehong sinultihan, pareha og batasan, kaya ang atong giistadihan kinabuhi ni Jesus og kahimtang sa Dios nga Amahan nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Gawas og nag-study ta og 9 planets, science maigsoon. Kay mausop ng tawo, kaya santis maigsoon gikan kuno sa orangutang pagkalayo. O yan nahimong sawa, minglangoy sa dagat, history maigsoon sa aralin panlipunan 1. Ning layat sa kahoy maigsoon, ning tugdon nahimong tawo, o yan naiikog gamay, o yan hikapa imuhang lubot naiikog gamay. Pagka ini pang pasiaw maigsoon. Wala gas tinuod, wala ra gas Biblia. Una diha sa Biblia maigsoon.
kanang mga sugilanon nga walay kamatuoran partner gyud nang layo Ingon dire maigsoon sa Juan kapitulo 1 Juan kapitulo 2 bersikulo 24 ingon dire busa ampingi gayud ninyo ang mensahe nga inyohang nadungog sukad pa sa sinugdan. Wow, kung ang mga mensahe nga atong madungog nindot nga mga mensahe nganong matawag sang nindot kung gikan sa pulong sa Ginoo nindot yun na. Pero sa mga tao nga wala kasabot niini, sa mga tao nga mga bisyoso, mga ego, mga gool sab na. Kay dili man na gusto nga maputol ng bisyo. Kay pinaagi silang bisyo, malipay daw sila, pero nagol ang pamilya. Kay wala ikapalit og ginamos. Wala ikapalit og bulad, wala ikapalit labaw sa tanan bugas. May na lamang makapalit og kape nga stick. Yan ay kalamay. Kay kung ang stick nga kape maigsoon kung walay kalamay pertim na paita. O inom ka. Di oy. Ikinahanglan ko nag kalamay. Muna sa atong kinabuhi maigsoon. Kung magtinarong tagwali sa social media, daghang mga ego. Pero tugad bida glory, walay nag-react. Ano mang-react mo igsoon na mas Biblia? Ang atong itubag base mas pulong sa Ginoo dili man base sa pulong sa tao. Kay kung base sa pulong sa tao manag-away lang yun sa social media. O niya kung mukagat ka parehas sa kagbuot. Parehas sa tagbuot. Muna makig-away ka maigsoon sa mga tao nga nag-away nimo parehas sa kagbuot. Ayaw anak maigsoon. Pasagdain na sila kay mao na ilang kalipay. Tan-aw lang ko si Jesus, amahan ko, pasaylo sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Pero nasayod magod sila silang gibuhat. Wala sila masayod atong gidugsak nila si Jesus nga naglupas sa cross. Ipainom pa nila, gidugsak pa maigsoon ang kilid. Hibalo sila mao nang gani na sobrahan ras kaalam. Mao na mga Pariseo si Dusyo, sige nagpamantay ni Jesus kung moadto sa adlaw ipapahulay ilang kihaan. Binalaod pas kalibutan, dili binalaod sa amahan nga mao ang Dios. Ang Dios nagpadala ni Jesus dinis kalibutan aron ikaw ug ako magkinabuhi nga madagayaon. Pero si Satanas ning aris kalibutan aron pagpangawat, paglaglag ug pagpatay. Asam na mabasa pastor, basahan ng Juan kapitulo 10 bersikulo 10. O niya mo atras kas bersikulo 7. Mao na igsoon. Ingon diri maigsoon. Busa ang pingi gayod ninyo ang mensahe nga inyong nadungog sukad pa sa sinugdan. Kay kung inyong ampingan diha sa inyong kasing-kasing ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diha sa anak o sa amahan. Wow! Di ba? Kung magpabilin ta diha sa mga mensahe Ginoo, unsa may atong kinabuhi. Di ba ang atong kinabuhi sama ni Jesus? Ang atong kinabuhi sama sa iyang amahan nga mao ang Dios. Wala man nakikirgo si Jesus kani adto ang iyahang gihimo pagdipinsa lang kanunay sa mga Pariseo ug mga himantayon, mga libakirag-libakiro. Kay kana mga libakirag-libakiro maigsoon dili man na tinuod. Unsa man dain ang pulong nga libak? Walay kamatuoran. Di ba? Ingon dire sa unang Juan gyapon maison kapitulo 4 bersikulo 13. Tan-aw ra ko dire maison. Mouswag tag kapitulo 4 bersikulo 13. Ingon dire sa bersikulo 13. Ato ni basahon. Pinaagi niini makasiguro nato nga anaa kita sa Dios ug ania kanato ang Dios kay gihatag naman niya kanato ang iyang espiritu. Kung wala kay espiritu sa Dios, unsa man ay mosulod nga laing espiritu, espiritus demonyo. Mao nga daghang kaayo mga makita sa social media nagidemonyohan kuno hay. Ni ampuan sa pasikat sa social media, gawain wali kuno hay ang gidemonyohan. Dahil nasikat na viral sa social media, daghan na sa ngiming duol. Kay dagamhanan ng tawhana, magpatambal ta. Pero ang tinuod maigsoon diling lang sa mga tao. Dinis kalibutan maigsoon daghang mga tao nga magpakapropeta. Biblikal masam na. Ilahasab na. Wasap tay angayan maigsoon.
nga mohukom anak nila, Ginoo ra gyud mohukom. Lamang kung ang imong gibuhat karon, kung ang imong pagtuman sa kabubuton o planos Ginoo, kinasing-kasing na nimong trabaho og nag-agad sa planos Ginoo, maiot gyud ang Ginoo. Pero kung dili, adi nyo gino na magdugay, di ko na magdugay igsoon. Amen ba? Balik ko sa agi kung asa tagikan. Matod pa sa 12, wala pay tao nga nakakita sa Dios. Kisa may nakakita, but-buton magunang tao nga maingon nga nakakita na magko sa Dios. Ingon ang Biblia, klaro kayo nga wala pay tao nakakita sa Dios. 12, wala pay tao nga nakakita sa Dios. Apan kung maghigugmaay kita, magpuyo kanato ang Dios o mahingpit dinhi kanato ang iyang gugma. Kana gani nga ipatuman o balaod sa Dios nga kung maghigugmaay ang usag-usa, sama lang nga nakakita sa Dios kay ang Dios gugma. Unya wala tay pagigugma kay mag-irgo mata sa social media. Mangita matag dikil. Mangita matag rason. Mangita matag hinungdan aron mo lami ang atong sugilanon or galangay-langay na lamang sa atong oras o panahon diya sa paghimaya sa atong Ginoo. Ingon diri mga kaigsuonan, sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Taas pa ni atong mensahe karon mayson. Gi-illustrate sa duha o tulo ka sitwasyon. Una, ang pagtuo o paglaom o ang gugma. Pero ang pinakabugat, maogyod ang gugma. Nga naman, diya sa pamilya kunwa kay gugma, pasagdaan ra ng imong bana, pasagdaan ra nimong asawa, nagkalumbungay sa imong pamilya. Mga anak, mao nga mo pundat tag pamilya, dapat kabulutang mo obliga. Dili sayo nga manarbaho ta sa laing mga nason, manarbaho tag asan ta gipiyal sa Ginoo nga trabaho kay nagkinahanglan ta niana. Pero ang atong obligasyon sa atong pamilya, ibutang sa atong kasing-kasig una-una ang atong permirong ministry, una ang atong pamilya. Kay kung musulod ka diha sa kinabuhi nga mahimo kang pastor, mahimo kang alagad sa Ginoo, pero ang imong pamilya imuhang wala nimo maatiman, dili ka maayong pagpanag-ingnan. Biblikal na igsoon. Even ang mga leader sa simbahan, naghiskot ang balaang kasulatan o saragoy asawa. O ang leader sa simbahan, maayong moatiman sa iyang kaugalingon ng pamilya. Wow! Mao nga ikaw ug ako, kung nangandoy ka nga mahimong leader sa simbahan, una-una ang pag-ayo nga naatay pamilya nga atong giatiman. Unaha pagmulda ang atong pamilya, usa ang ubang pamilya. Kay mao ni insaktong pamaagi nga dili kulang, pamaagi nga dili kapin, kun dili pamaagi gikan sa Ginoo nga labing gamanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine. Ining dapit sa kahapon nun igsoon, maayong hapon ka natong tanan. Maayong hapon pastor og sa tanan nga mga pinanggang viewer og listener sa Sign FM. God bless and as always. Amen. Sa atong kinabuhi maigsoon, dili ta magpadala sa atong emosyon. Nga kita mo'y magtuman sa tanan natong desisyon o plano. Magpastor ko, magpastora ko. Magdala kog tawo, kumusta man, nadala na ba ang atong kaugalingon diha sa Ginoo? Na disiplina na batas sa mga mensahe sa Ginoo nga angay natong ipaabot ngadto sa uban o sa katilingban, or makig-away ta sa social media aron ta musikat
nga pakakristohanon atubangan sa tao, batik ta kaayo batasan atubangan sa Ginoo. Amen ba? Mao nga sa atong kinabuhi sa pagtuon sa pulong sa Dios, dapat mangayo tag kaalam. Kaalam nga tinud-anay nga kaalam gikan sa Dios aron makahimo ka sa angay nimong buhaton para mahimaya nimo ang Ginoo. Dili kay imong buhaton para lang ka mahimaya aron ka mosikat. Di ko ta magdugay anak igsoon Dios pagpangalagan. Inyong ubos na alagad kanunay naghatod og mga mensahe pagpahinumdum sa matag usa. Aron ang matag usa kanato magiyahan kanunay diha sa mensahe sa Ginoo. Kay wa tay angayan nga idesisyon sa para sa kinabuhi sa uban. Kay dili nato hawak ang kaugmaon sa atong isig katawo, ang naghawak niya na maora gyud ang Ginoo. Ingon diri maisuon, matud pa diri sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Dunay mga gipahibalo ang Dios o mensahe sa Ginoo nga ang pinaka-importante sa tao do nagikoy gugma sa imong isikata. Kay kun wa kay gugma, makidipati ra ka sa social media. Ikaw may layhang nga mo barong, mangita makag bersikulo nga dapig rasab nimo. Ingon diri maison, unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Busa kining tulo magpabiling pagtuo, una pagtuo. Ikaduha paglaom, that is ho, paglaom. Ikatulo gugma, apan ang labing dako nini mao ang gugma. Mangutan ako, naa pa ba ang gugma diha sa pagdebate sa social media? Di ba? Kalagot, kapungot, kahiobos, mainsulto ka pa. Apan ko dunay kay gugma, unsa imong buhaton? Lord, magampo ko kanunay kanimo. Nga unta kining mga katawhana malamdagan sa imong espiritu. Kay ang tinuod nga adunay espiritu sa Ginoo, mapainobsanon, mapailupon, kugihan. Antigo mo paabot sa insaktong panahon. Kung kanus asya ipahiluna sa Ginoo sa panahon nga siya piyalan sa katungdanan nga gikan sa atong Dios. Amen ba? Mao na'y tinuod nga kinabuhing nagpabilin diha sa punuan nga mao si Jesus. Ang Biblia walay lain atong gitun-an. Ang pamaagi o kinabuhi ni Jesus o pamaagi sa Dios nga mo'y tag-iya sa imong kinabuhi, mo'y tag-iya sa imong kusog, mo'y tag-iya sa tanan nga niya kanato karon. Sikat pa sa sinugdanan sa pagtukod sa kalibutan from Genesis until Revelation, gipadayag na sa Dios ang tinuon niyang gugma. Mao nga dili siya kapugong o dili siya mahimutang sa paglantaw siyang katawhan dinis kalibutan nga ikaw ug ako nagyanang naghita diha sa kasalanan. Hello. Dili siya gusto nga sa panahon sa pagbalik sa ang anak nga mao si Jesus, mahiadto ang tanan ngadto sa impierno. Ang mga alagad sa Dios dako kayo sa trabaho pagmulda diha sa Kristohanong kinabuhi. Ang pangutana, angayan og takos og kinsay angayan og takos nga mopaambit niini. Maong hinumduman nato igsoon, ikaw ug ako posibilidad nga gamiton inis Ginoo. Ang tinud-anay nga gamiton sa Ginoo, magpabilin sang mapinawsanon, magpabilin sang mapailubon sama sa kinabuhi ni Jesus. Hangtod sa gutlok, sa katapusang gutlok sa gininhawa, nagpabilin siyang nagpanawsanon dito sa ibabaw sa krus. Ang tinuod nga alagad sa Ginoo, naglantaw sa kinadaghanan nga kaayuhan.
ug mao na gikinahanglan sa Ginoo kanimo karon higala. Mga bulawanong kasing-kasing, mga panghuna-una nga gikan sa Dios, dili mga panghuna-una gikan sa tao lamang sa kalibutan. Unsa di ay ingon diri maigsoon, busa kining tulo magpabiling pagtuo, apan dili makumpleto ang pagtuo, ingon diri paglaom ug gugma, apan ang labing dako niini mao ang gugma. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Binigay Juan nga nagwatch karon sa atong programa. Ilahang silingan maigsoon si Pastor Nonoy Arias uban sa iha nga anak nga si Pastor Argos Arias mibisita dinhi nining mao nga dapit nining mga nawa. Tungod kay gusto sila nga ikahimamat ang inyong ubos nga alagad in personally ug madungog ang mga mensahe nga kinutlok pinaagi sa balang kasulatan kay kanuna silang naminaw sa FM radio. Mao kining atong programa wala ta nagdala og title sa simbahan. Kanunay nato nang gibalik-balik sa FM radio. Ang atong giwali kung unsay kinabuhi ni Jesus, kung unsay pamaagi sa Dios, kung unsay pinakabug-at o pinakadako diha sa balang kasulatan, maukyod ang gugma sa imong isikataw. Wa matay rason igsuon nga dili nato higugmaon ang atong isikataw nga mismo ang Dios nahigugma man sa tibuok kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jingjing Simron sa Mindanao area. Maayong hapon, Pastor. Kumusta o sa tibuok mong pamilya? Dalaygon ang Dios kung matag usa magdinasigay sa pagsunod sa pagtulunan ni Kristo. Wow, maunay nindot nga mga mensahe. Magtinudloay, magtinabangay diha sa mensahe ni Kristo. Dili mensahe diha sa simbahan. Dili mensahe diha sa title sa simbahan. Dili mensahe sa title kung asa nagsimba sa Sabado bag Domingo, kay diha sa social media manag-away ra gyud ang tao. Dunay mensahe si Pastora Emijen Candelario. Atong hatag pagpanahon. Ingon ang Santiago Kapitulo 4 versikulo 10. Humble yourself before the Lord. Wow. Humble yourself before the Lord and He will lift you up. Maunay sikreto, sister, brother. Bisang taas lang nararating mo yan sa buhay, magpabilin kang makainawsanon atubangan sa katilingban at atubangan sa Dios labaw sa tanan atubangas Ginoo. Kay ikaw ug ako iyag yung ituboy sa insaktong panahon. Maunay nindot nga mga mensahe. Mga mensahe nga makahatag na to kadasig. Mga mensahe sa mga katawhan nga lugmok diha sa paglaom sa katilingban. Maumanggani diha sa Bible School, hinumdumi dunay topic og lesson diha sa counseling. Kay dinhi sa kalibutan ang mga batan-on lugbok na sa bisyo og dili na maminaw sa mga ginikanan. Mamuligi na mao na dunay daghang kay mga estudyante nga gipagsaniban sa mga eskwelahan nganuman pag uli sa balay yawa o pamisti ang musugat. Di mo doon lang yawa. Apan kung ang imong pamilya nababad diha sa mensahe sa Ginoo, to God be the glory. Ikaw papa, ikaw mama, kanunay naglinila. Enjoy ang imong pamilya o malipayon o ban sa presensya sa atong Ginoo. Manghinaot ko nining matahog nga kahapon nun igsoon. Aduna tay makatunan pinaagi sa mensahe sa Dios nga atong gihatod ni ining dapit sa kahapon. Napatay duha ka bersikulo kapitulo. Ingon ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 28.
busa pabilin kita ni Kristo kay aron dili ka talikdan niya. Tinuod dili. Kaya may taladan sa tao, mga man, ay di ko panalangin ng pastor, di sab ko mo alagad niya, ay wala na, humanta na kayo. Ingon ang Juan, kung ano na mo'y bersikulo, unang Juan, kapitulo 2, bersikulo, asa man ni Maison, 28. Ingon ang 28, busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya, aron makabatong kita pagsali. Wow, di ba? Tanawa ra ng mga anak, ngagagmay pa, makita kanunay iyang pamilya, makita si Papa o si Mama. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Emigene, kanunay ra man nga video call. Kita man na iyang anak diri nga sayaw-sayaw dayon maigsuon makita. Hello, ininsik lang. Ang mga anak, ang mga amahan ginikanan nga dunay bation ang anak, di ko na mahimutang ang papa o mama. Mabalaka sab na. Diya sa tawahan ng kabalaka. Pero kay dunay Ginoo, itugyan nga tos Ginoo ang kabalaka kay singat siya adunay kahangawa pagtabang kanimo. Wow. I-enjoy ang kinabuhi ng Kristohanon. Pag kinabuhi diha sa mensahe sa Dios, aron walay kabugat, walay kahiubos, walay kalagot, walay bisan unsa nga naa sa imong una-una nga makahatag nimo pag-insomnia. Ma-enjoy magkam-ekson. Ma-enjoy ka. Unsay giingon dire? Busa mga anak. Unsay mensahe sa Dios? Busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya. Aron makabaton kitag pagsalig og dili maulaw nga muatubang kaniya. Wow. Dili ta maulaw igsoon nga muatubang sa atong amahan nga mao ang Dios. Siyempre nga nung maulaw mata, na nagpadayon, nagpabilin mata, wala mata ni baliko. Mintuman mata sa iyang mga sugo, umigsun ako uning hatagag panahon sa mensahe ni Pastora Emigene sa unang Pedro kapitulo 5, versikulo 7, human sa atong pagbasa diri Maison. Ingon diri, busa mga anak, pabilin kamo diha kaniya, aron makabaton kitag pagsalig og dili maulaw nga muatubang kaniniya sa iya unyang pag-abot. Wow, pakanindot. Ingon pagyud ang 29, nasayod kamo nga si Kristo matarong busa angay ninyong hibaluan nga ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. Grabe. Ang tanan di ay yuan ay. Kung magbuhat kag matarong, it meaning to say, mga anak ta sa Dios o dili kita mga anak sa yawa. Ato ning basahon ang unang Pedro, salamat sa Ginoo sa inyong pagpaambit. Nindot ni, sharing. Unang Pedro kapitulo 5, versikulo 7. O niya sundan nato mga kagsunan sa mao ni atong gibasa kaniha maigsoon sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13. Nga ang gugma maugunay pinakadako, ang pagtuo, ang paglaom, ang duha, apan ang ikatulo maogyod ang gugma. Muna nga dunay word nga I love you. 1, 2, 3. Asa to maisuon? 1, 3, 4 to. Wow. Asa to ba mga kaisuonan? Kurang nalimot ko sa number anak. Nga gibutang tulo ka number I love you. Ikaw o ako naka-I love you na bakas Ginoo o naka-I love you na bakas imuhang uyab. Ato ning basahon maigsoon kay mudagan na maigsoon unang Pedro kapitulo 5 versikulo 7. Ato ning basahon unang Pedro kapitulo 5 versikulo 7. Unsay giingon diri maigsoon? Unang Pedro ingon diri sa versikulo 7. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya nag-atiman kaninyo. Ikaw o ako di magunato na malikayan nga mabalaka ta, pero gihatagan tagpamaagi sa Ginoo diha sa pagtugyan ngadto kaniya. Ang pangutana kung wala ta magkinabuhi sa matarong atubangan sa Ginoo, makatugyan kahatas Ginoo. Hello. Di ba ang atong pagtugyan medyo kulang?
Pero kung nagkinabuhi ka diha sa mensahe sa Dios, wow, kampante ka. Sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon, Lord, kining tinuod nga Kristohanon maigsoon, malipay biyag na yung mga pagsulay. Ang ingon po ta, may so din lamang kung Kristohanon, pastor, kay nag-ingon ra ba to si pastor nga malipay ang mga Kristohanon doon ay mga pagsulay. Dili ko kuyawan ko anak, masulayan yata. Hinumdumi si Jesus, kanunay isang gisulayan. Aron diha sa pagsulay, nalikon ang iyang pagsalig sa ang aman nga mao ang Dios. Kanunay masing nagbadaogon, sister, brother. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastora Imagine. Amen, sis Jing. Wow. Maunay giingon sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13 nga ang paglaom ug ang pagtuo ug ang ikatulo ang gugma maun ay pinakabugat sa tao. Kaya ang tinuod nagpuyo ka diya sa gugma, ikaw ug ako imong gihugma labaw sa tanan ang atong Ginoo. Niingon ang pulong sa Dios, higugmaa ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong huna-una o sa tibuok mong salabutan. Wow, maunay tinuod nga gugma. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am M.F. Shine Sam Vili nagwas usab sa ato nga programa. Last nga mga bersikulo sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 17 ngadto sa 18. Mga mensahe ngadto sa mga dato. Kasagaran maadresan gani mga dato, gawas sa mga datong maluluyon. Pero ang mga dato nga maluluyon maigsuon, musamot gani sila kadato ngadto sa Ginoo, ngadto sa gingharian sa Dios. Dato pa sila sa kalibutan, kusog pa silang mutabang sa ilahang isikatawo. Adunay mensahe si Sister Pinigay Joan, parehan nako pastor, dili ko maabot diri kung dili gumikan sa bugat nga mga pagsulay. Yes, dunay rason. Dunay rason ang tanang mga paghitabo sa atong kinabuhi o dili na angayan natong mahayan. Ang tanang rason ito kiyan ngadto sa Ginoo kay maghanay siya sa mga bugat nimong problema sama sa imuhang testimony karon, Sister Joan Binigay. Nahiabot usab si pastora diha sa Saudi Arabia tungod kay dunay rason. Kita gipahibalik sa atong trabaho kay dunay rason. Dunay plano ang Ginoo. Human sa inyong sakripisyo, human sa atong pag-antos, kalampusan kadaugan, human ining tanan. Ato ning iplema ison, lunlun kalipay, luyo sa pagsulay. Nga ikaw kauban niya. Inundong may mga igsuon, nga lunlun kalipay, taliwala sa pagsulay. Ang sa gingon, bulahan ang tao nga muantos taliwala sa mga pagsulay. Kay human siya makaantos, iyang madawat ang kinabuhi nga walay katapusan nga mao ipurong-purong sa nagantos. Asan tumabas ng mga igsuon? Sa Santiago kapitulo 1 bersikulo 12. Mao nga ikaw ug ako sa inyong pagpanarbaho diha sa laing mga nason, dunay sa kong rason. O diha makita sa inyong pagpanarbaho, mapapatod-an na ang Ginoo, kay ang Ginoo naghanay og makayong mga amo. Pero tistingan mo, ano na si mensahe, parehan ako pastor, dili ko maabot diri kung dili kumikan sa bukat ng mga problema. Ano na mensahe si Pastora Imagine, ang pinaka-importante gugma kay lisod kaayo, kay lisod magpakita sa buhat, pastor. Yes. Apan hinungduman na to ang tinuod nga gugma, ang tinuod nga pagsakripisyo, humanin ning tanan, kadaugan kasiguruhan, ang atong baangkon kalipay nga walay katapusan.
Adunay mensahe si Ma'am Jingjing Simron. Una, ikaduhang Timoteo kapitulo 13 bersikulo 15. Nasayod ka ba nga sukat pa sa imong pagkabata, nagpasa ka na sa balaang kasulatan? Wow, kini maoy nakahatag kanimo kaalam og naghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo. Ikaw ug ako dili ta makatuo nga dunay Kristo kun walay kasulatan. Inusinti ta kun walay Biblia ug walay pulong sa Ginoo. May hinungdan ang Hosue kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 9. Ingon ang bersikulo 9, ibutang sa imong una-unang kasing-kasing ug pagkinabuhi inini aron ka magmalampuson. Apan ningon ang bersikulo 8, tun-i adlaw o gabi ug mamalandong kaniini aron ang kadaugan kasiguruhan ang balaang kasulatan nga imong gitun-an sikat pa kaniadto until now and forever. Maunay mo hatag nimo kahayag, maunay mo giya sa dalan nga atong gilaktan. Ingon ang Salmo 119 bersikulo 105, ang imong pulong mo'y lamparahan sa akong mga tiin ug kahayag sa akong alagyanan. It meaning to say, nagkinahanglan ang tanang tao dinhi sa kalibutan. Wow. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpabot sa mabulok kong mga mensahe. Open lang yun ang mga kaeksonan. Pwede lang sa mo maka-request awit makalangit kay atong i-play din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio o sa social media Luzon, Visayas, ang Mindanao o sa laing mga nasod. Walay laing tinguha ang mga lagad sa Ginoo. Ikaw o ako, dunay plano ang Ginoo nga sa katapusang panahon gamiton ang tinud-anay nga dunay kasing-kasing nga dunay bulawanong kasing-kasing atubangan sa atong Dios. Maunay gustos Ginoo isa. Adunay mensahe si Ma'am Jingjing Simron. Amen. Wow. Ingatak na og dapit sa kahapon nun mga igsoon. Atong basahon ang unang Juan kapitulo 13 bersikulo 17 ngadto sa 18. Gi-address ni mga dato. Kaysa kasagaran magun nga mga dato nga magyaka sa ilang pagkadato maigsoon pagpakadato pagyud na. Unya kini mga pobre in taon mo samot sap og ka pobre. Mao nga gipadal-an tag mensahe igsoon ngadto nis mga dato. Unang mag-uol ginang mga dato maigsoon kung ipabaligya ng mga butang o gihatag sa mga kabos. Pero ang mga kabos kung dato ka diya sa espirituhanon nga bahin, wow, pagkanindota. Ma-enjoy ka diya sa presensya sa Ginoo. Ma-enjoy ka sa trabaho nga iyang gipihal kanimo o kanako o kanatong tanan. Makasabot man ka kay dunay kay kaalam gikan sa Ginoo igsoon. Ingon diri sa 17 ngadto sa 18. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios, an-awa ra guna. Naghisgot biya og gugma. Matud pa ni Ma'am Jingjing Simron diha sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 13. Ang una pagtuo, ikaduha paglaom, ikatulo ang gugma. Pero nag-ingon din sa atong katapusan nga ipabilin megson unsaon man pag-ingon sa usa ka dato sa gugma. Allah, saon na maigsoon. Ato na ning masahon aron ato masabtan. Naghiskot kini gugma igsoon. Ingon diri bersikulo 17. Unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios, kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isigatawo nga anaa sa kawanon. Question mark. 18. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa maayong buhat dili sa pulong lamang. Mao nay gisulti ni Pastora Imagine. Dili lamang sa pulong nga nahigugma kas imong isigatawo pero imo ra dang giyatakan.
Mao nga nag-ingon ang balaang kasulatan, unsaon man pag-ingon sa usa ka taong dato nga gihigugman ako ang Dios apan makuli siyang pagtawat, pagtabang sa nagkinahanglan ug tabang diha sa kalisod sa kahimtang sa taos kalibutan. Ano man, usik brother, usik sister, ako'y naghago, ako'y nagpulaw ani. Nagpatulo kog singot unya arkoran ng ibaligya para sa mga tapulan o mga way klaro. Tulo ipon ang mga tao pagkugi. Mao nga diha sa ikaduhang Tesalonika, nakita ni Apostol Pablo nga nagtinapulan ang mga tao dito sa Tesalonika, pero dili tanan nagtinapulan. Mao man gani nagiwali ang balang kasulatan aron ang tanang tao magiyahan ug makahibalo sa pamaagi gikan sa Ginoo, dili pamaagi gikan sa tao. Kay ang pamaagi gikan sa tao, kung dato ka maglison magigwagtabang kung wala kay Ginoo sa imong isikataw, o ingon mangwinta man ka ay sala na ninyo, wa mamumutrabaho, mamoy-boy naman kami, so wa pagani kakahatag na moy-boy naman ka. Sa panahon nga naakos kalisod, anawa na. Atong himuon, pasalamatan nato ang Ginoo sa iyang pagkamaayo. Nga hangtod karon buhi pagyud ta. Naginhawa ta. Kung doon na tayo ikatabang, na tayo ikatabang. Kung wala sa buhat tayo mahimo, atong kitugyan nga tos Ginoo. Mao na maison ang tinud-anay nga pagpangalagan. Last nga mga bersikulo ato kaning ibalik. Ingon diri, unsaon man pag-ingon sa usa ka kadato nga nahigugma siya sa Dios, di yun. I love you, Lord. Wow. Ato sa siman, Lord, I love you. Pero giguba ng silingan, gimaritis, gidaot, gibutang-butangan mga igsuog sayo. Di isang dili sayo, nahimong sayo. Kay gusto laging makabalos. Nagyugot, hantod na hinoon maunay nagkasakit. Kaya hindi na makatulog ang kalagutan mo egson, nag-smile raman, kaya nakasabot mas bala ang kasulatan. Muna ang paborta mo egson, na nagbasas pulong sa Ginoo, di man kamadala, dili man sa kamadala o chismes o hulga sa kalibutan. Hinumdumi, ang tanan nga kahingawa, tanan nga kaguol, itugyan nga tos Ginoo, kay andam siya, nga mutabang kanimo, o kanako, o kanatong tanan. Ingon diri mga kaigsuonan, unsaon man pag-ingon sa usa ka dato nga nahigugma siya sa Dios, kung nagdumili siya pagtabang sa iyang isikataw nga anaa sa kawaladon. Kung dili kanini mahimo sa usa ka taong dato, maglisod yun ang paghigugma sa Dios nga dili makita. Ingon ang Juan 4:24, ang Dios Espiritu o ang magsimba diha sa Espiritu o kamatauran. E diha sa kamatuoran, makabalutan nga doon nagyo tayo Ginoo sa itong kinabuhi tingis kalibutan. Wow, parang balak pero dili na balak, inud-anay na mga igsoon. Ingon Dres 18, mga anak, ipakita ta ang matuon nga paghigugma. Wow, unsa man ang klase nga matuon nga paghigugma, pinaagi sa maayong buhat. Dili day makita ang imong gugma kung wala kay maayong binuhatan. Daot, baho, makita lamang ang imuhang tinuon nga paghigugma kung doon na tayo maayong binuhatan. Kumusta man? Doon na ba tayo maayong binuhatan sa atong isikatao? Ibuhatan ba natong maayong binuhatan usap ang atong kontra? Higugmaa ang imong kaaway sama sa imong kawalingon. Kung ikaw makabuhat nini, to God be the glory. Congratulations sa tanan. Mo congratulations mangani nang abot sa graduation, kita pa maisuon. Salamat sa Ginoo, saludo ko sa mga katawhan nga nakasabot sa iyang mensahe. Intak na undapit sa kaponon, manghinaot ko nga doon na tayo napupo nga may pagtulunan diha sa pagpabilin sa punuan nga mao si Jesus. Kay siya lamang ang lig-on nga barugan nagsukaranan, pinaagi sa mensahe sa Dios, kita magpabilin sa mensahe sa Ginoo o pagkinabuhi, sumala sa kinabuhi nga gisulti sa balahan ng kasulatan. Mag-ampo tayo mga igsoon.
Atong pasalamatan ang Ginoo nining tagna og dapit sa kahaponon ang atong oras. Alas 2:30 na. Alas 2:30 na maikson hapit na gyud pang break time. Tungod kay doon natay trabaho kung manarbaho ta pagka alas 3. Bakting na recess. Apan salamat sa Ginoo naghatagan ta kanunay kalig-kaligon kadasig. Kaalam kay balo nagikan si Ginoo ilabi na sa tanan karon nga nagapaambit gikan sa Luzon, Visayas, and Mindanao o sa laing mga nasod. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi. Ang pinganta, alimahan ta, dunay rason ang Ginoo nganong nahiabot mo sa laing mga nasod. Dunay rason ang Ginoo nganong nagkahimamat ta pinagi sa social media. Dunay rason ang Ginoo nganong dunay FM radio dinhi sa Sitio Palop, Barangay Santo Niño, Tanay City, Negros Oriental. Ay doon na sa katuyuan, ikaw o ako, doon ay plano ang Ginoo. Daghan kayong salamat sa matag usa. Sa tanan nga naminaw sa FM radio, I declare blessing sa matag usa. Nga kitang tanan magakahiusa diha sa usa ka gugma. Gugma nga matinudanon, gugma nga tiunay, gugma nga gikan sa Ginoo. Kay ikaw o ako gipakamatyan sa iyang bugtong anak nga mao si Jesucristo. Labing gamhanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa lain na sa hugna sa among gininhawa nini mga dala. Salamat o Dios sa kadaugan og mga mensahe nga gipaabot sa imong mga katawhan pinagi sa FM radio. Salamat o Dios sa mga kaigsuonan usab nga nagapaabot sa ilang mga pagpaambit sa mga mensahe ilang nakatunan pinagi sa balang kasulatan. Imo silang nakitaan o imo silang nasayran Ama. Kung aduna man sila mga problema, kung aduna man sila mga panginahanglan Lord Jesus, hikapa ang matagusan nilang kamakinabuhi. Sa tanan nilang mga pagpanarbaho, sa tanan nilang mga pagpugi, mga negosyo tinguha pangandoy sa kinabuhi. Mga kaigsunan nga naakaron sa laing mga nasod, diya sa Oman, diya sa Saudi Arabia, o sa upan pang laing mga nasod nga panarbaho. Adunay rason o Dios o adunay katuyuan nga sila nahidagsa sa mga dapit aron mapadayag, aron mapakita nga ikaw mayo sa matagusan mo kamakinabuhi Ama. Sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3, sa tanan karon nagwat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, I declare blessing sa matagusan. I declare prosperity o Dios. Ang kadaugan kasiguruhan naaragod kanimo Ama. Nga kami o Dios magkat-on sa pagkinabuhi pinaagi sa balang kasulatan. Nga munay mo gihakan namo, munay mo hatag namo kahayag sa panahon nga kami aduna sa kangitmit magalakaw nini. Apan salamat o Dios imo kaming gipasaylo. Kaya aduna kay plano sa matagusan namo kamakinabuhi. Salamat o Dios sa kapasailoanan sa among kalapasan. Salamat o Dios sa among pagkulang sa pagsalig nga kanimo. Nga diin kini nahimong lig-on diha sa imong atubangan. Diha sa tinud-anay nga gugma pagtahod pag-ila nga kanimo Lord Jesus. Salamat o Dios sa tanan karon namin ha o nagasunod nining mga programa. Magahari ka sa matag-usa. Hidin ang gugma mo'y magabugkos sa matag-usa. Namo ka makinabuhi dinhi sa kalibutan daw. Sa akong kapikas kinabuhi nga nasa kisin. Sa kinabuhi ni Sister Jo ang binigay na sa uman. O sa upan pa magkatawhan Lord nga nag-watch ko open nining mao nga programa. I declare blessing sa matag-usa. Bisan pa man o Dios kung mga pag-ampo sa mo station manager, doon ay mga problema diya sa iyang kinabuhi o Dios. Ako mga pag-ampo nga naa kanimo. Kung si kinsa man ang naggamit sa mao nga account aron pagguba sa iyang pagkatao, pahinumdum may siya o Dios. Ipaabot ang mga mensahe sa iyang kinabuhi nini mga taknaan. Lord, wala imposible nga kanimo nga kaming tanan magkahiusa diya sa pagpangalagad nga na kanimo Ama. Sa among General Station Manager Reverend Kim Ryan Makasao Lord, ako mga pag-ampo sa kanimo. Panalangin ni ang iyang pag-ugi sa pagserbisyo nga na kanimo Ama. Sa mga FM radio diya sa dapit sa Pasay, sa pamilya Saison, sa pamilya Baldonado family, o sa uban pang mga tawhan, sa mga Arias family, sa ilang pagbisita o Dios nini mga dapit, sa kinabuhi ni Pastor Nunoy Arias uban ni Pastor
na iyang anak, Lord. Salamat sa panahon na imong gitiyal silang ginagawa. Ano na kay mga plano sa matag usa ka namo, Lord, nga kami magkahiusa dili sa tumong ug tuyo diha sa title sa simbahan, kundi sa tumong ug katuyuan nga kaming tanan magkahiusa sa paghimaya nga nakanimo, Lord. Tapos ka sa pagday pagpasalamat nga kining mao nga FM radio adunay rason o katuyuan nganong napundar kini nining mao nga dapit aron ang imong mga pulog mga mensahe mahidangat sa nagkalain mga panimalayan mahatod sa nagtasatagsa karon ka mga lugar. Salamat o Dios initag na ugapit sa kahaponon nga imong hatag dungog himaya nga nananggot kanimo ang tanan pinagi sa ngalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo ang tanan magaynon. Amen. Oh, amen. Salamat sa Ginoo. Ang atong oras mga igsoon medyo hapon na. Alas 2 na mga igsoon 31 sa kahapon nun. Manamilit ng nyubos kalagan sa samang takna sa samang higayon. Happy Saturday today. O mga adlaw mga igsoon happy Sunday. Salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Adunay mensahe si Ma'am Jing Jing Sembron. Amen. Amen. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Game Ryan Makasaol, ani ano sa inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga sulugon sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radyo, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balan. Gikan na oras sa alas 2:38 na sa kahaponon. Happy Saturday. Andin ugma, happy Sunday. Mamalandong ta mga kaigsunan kanunay sa mga mensahe sa Ginoo. Ato ning kinabuhi ug papuyon kay ang kadaugan ug kasigurahan na langgir sa buhay nato nga Dios. God bless everyone. Maayong pagpanihapon, maayong pagsikay-sikay para panihapon ug maayong pagpangapi. Meaning matahong nga kahaponon nga iyang hatag ka natin. Salamat sa Ginoo.